Makaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting imo nakalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. Pinako kalimutan yun sa Ginoo. Nga kanang mga kalisod iyang isukli. ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Untold Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris kagayan di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita ni mo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab-usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang Divine Service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din og ang katapusan nga gusto i-promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyong pipila ka mga gutlo alang ni natong tulumanon oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon sa atong pagtagod-tagod sa pulong sa Dios. Kanahan ay nga topiko sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Dios. Salamat nining kaalam ni imong gihatag karamo sa pagsaysay sa imong mga pulong. Tuguti nga among masabtan nga diay kini mga paghitabo daan ang hanay pa sa mga katuigan hangtod dining umaabot ng mga panahon. Salamat nga imong gitipigan ang imong pulong nga bisag giunsa sa kalibutan apan migula gayud ang kamatuoran. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Magkaigsunan, salamat sa inyong tubag. Di ba kung di mo malimot, nagingon ako nga kung nagamit mo sa atong lesson sa inyong iglesia, magpahibalo mo kay atong i-mention sa gawas kitawag shout out, pero dili ko mo gamit anang shout out. Ang ako gamiton, greetings. Okay? So sa di patamuad to sa pagtuki sa atong leksyon, na mga greetings nga akong ihatod diha kaninyo kay sila nagpahibalo ng ilang iglesia nagagamit sa atong Sabbath School lesson. Ang una diri sa akong listahan mao ang Kabangrayan Pio the Fifth Corpus Masbate. Kabangrayan Pio the Fifth Corpus Masbate.
Salamat nga inyong gigamit ang atong lesson. Ang ikaduha sa akong listahan, Bakungan, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Bakungan, murag nagkakita ta dito sa April. May mga plano ninyo nga imbiton ako diha sa Bakungan. Atong idayon, pero makana ako diha sa ninyo. Mga kaigsoon sa Bakungan, Leo Postigo, Zamboanga del Norte, greetings sa alang kaninyo. Sunod, Pisan, Kabakan, Cotabato. Mga kaigsoon, Pisan, Kabakan, Cotabato. Kumusta man diha ang atong church school? Nagpadayon pa ba? Mga taga-Pisan, salamat nga inyong gigamit ang atong Sabbath School lesson. Ang ikupat sa akong listahan mo ang Sogi family sa Mulavi suburbs, Mulavi, Zamboanga del Sur. Greetings alang kanimo. Ang ikalima din sa akong listahan mo ang Zimcar Church. Zimcar Church, Sindangan, Zamboanga del Norte. Salamat, Zimcar Church, nga inyong gigamit ang atong materials sa Sabbath School lesson. Ang ikaunom sa akong listahan mo, Concepcion, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Ang atong iglesia diha sa Concepcion, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Salamat na kamo nagapaminaw sa atong lisod. Niya pa'y uban, di lang ako mahurot tungod kay nidaghan ang atong listahan. Okay? So sa sunod na usab, ato lang pag-isgutan ang mga pag-greetings nato alang sa mga nagapaminaw sa atong lisod. Karong mga kaigsunan, ang atong leksyon, lesson number 6, May 4 to May 10, the two witnesses, ang duha ka mga saksi. Duha ka mga saksi. O ang teksto atong mabasa sa Isaiah 40 verse 8. Ang sagbot mamatay, ang mga bulak mga laya, apan ang pulong sa Dios mabuhi sa walay katapusan. Ay pagkanindot na sinultian. Sagbot mamatay, bulak malaya, apan ang pulong sa Dios buhi hangtod sa kanturan. Ang iglesia mga kaigsunan sa ginatawag Middle Ages, dunay simbahan nga mao'y nagkastigo sa mga matinud-anon nga mga Kristohanon. Ang apostasiya nga simbahan sa Roma niadtong Middle Ages mao ang nagkastigo sa mga Kristohanon nga loyal kaayo sa pagtulunan sa Biblia. Ang kaaway sa Dios dili makapahunong tungod kay dunay mga maisog na mga tao, mga maisog na mga Kristohanon nga nagpadayon paghatag og Bible study. Si William Tyndale, bisag dili ang pagtranslate sa Bible, apan si William Tyndale, mga kaigsunan, iyang gitahan ang iyang kinabuhi. Gitranslate niya ang Biblia ngadto sa English. Bisag pamangko sa tubangan sa Catholic Church o sa kini ka krimen. Gidakop unya ang mga huwes nangutana kang William Tyndale. Kinsa magyoy nagtabang nimo sa pagpahat sa Biblia? Kinsa may nagtabang nimo pag Bible study? Ano ang tubag, mga kaigsunan? Una kay kinsa magyoy ako itugan? Ang gisulti igsoon ni William Tyndale yun, ang bishop sa Durham. Natingala igsoon ang usa ka huwes sa Catholic Church. Ngano nga mutabang man ang bishop sa Durham, nga ila man ang kalyado. Busa na mutanang judge, nganong nitabang man nimo si Bishop Durham? Bishop sa Durham. Ano ang tubag ni William Tyndale? Matod pa niya, tungod kay si Bishop sa Durham, iyang gipamalit ang Biblia nga akong gitranslate. Gipamalit niya. Dahil niyang gipagsunog, English Bible gipagsunog niya. Ogon niya, wala lang una sa Bishop sa Durham, nga sa dayang niyang gipangumpra ang Bible,
nadugangan ang akong kwarta, o katong kwarta nga halin sa gipamalit sa Bishop Durham, ako na pong gipa-imprinta. Busa, ang nagpakatag sa Biblia, si Bishop Durham. So mga kaigsonan, bisag unsao sa yawa. Ang Biblia, bisa na gidili, wala gyud mamatay. Si Sikaraya sa iyang tagna, nakakita siya sa dawa ka ulibo nga nagatindog. Ug unya sa atubangan niini adunay bulawan nga lamparahan. Lamstan, katong 7 ka mga lamparahan. Ang usa ka ulibo nagatindog sa wala, ang usa na astungo, ug ang lamparahan na astunga. Sumala sa Zechariah chapter 2, kining duha ka mga ulibo nga kahoy olive tree nga tindog at ubangan sa maong lamparahan. Kini mga kaigsuonan, adunay dakong simbolo. Ug iyang nabaluan nga kining duha ka mga ulibo daw sama sa mga duha ka tawo nga nagatindog. Nga mo'y gipili sa Dios alang sa pagbantala sa mga balita. Zechariah 4:14. They had been appointed to serve the Lord for all the earth. Nagsimbolo di itong duha ka ulibo sa duha ka mga tao nga nagatindog sa pagserbisyo sa atong Ginoo ibabaw sa yuta. Unya, kining ulibo nga nakita ni Zechariah, nagatugka didto sa lamparahan nga adunay oil nga naghatag og kahayag. Kini igsoon nga tagna, adunay dakong kalabutan sa Salmo 119:105. Ang imong punong sama sa lamparahan nga nagadanag sa dalan, kahayag kini nga mo'y nagiya kanako. Sugson kadtong maong ulibo, mo'y nagsupply og oil sa lamparahan nga nagsiga. O katong lamparahan, nagasimbolo di ay sa pulong sa Dios nga kahayag sa dalan sa mga tao, sumara sa Salmo 119. Ang lana mga kaigsuonan, nagasimbolo sa balaang espiritu. Zechariah 4:2-6. Karon moadto ta sa atong leksyon. Kay background naman to. Ang pinadayag 11 adunay duha ka mga saksi nga milukop sa tibok naong sayuta nga nagdala og kamatuoran. Katuigsoon, sumpay kadto na itong lamparahan nga nagahayag, nga nagalukop sa tibuok nga lawak. Ug karon ang duha ka mga saksi nagdala og kamatuoran sa tibuok naong sayuta. Ug kining duha ka mga saksi nagpasidaan kung unsay may tabo sa yuta sa umabot. Ang duha ka mga saksi mga kaigsuonan, kini siya may gahom sa pagpugong sa ulan ug sa pagpaulan. Aduna siya gahom nga ang tubig mahimong dugo, ug adunay gahom nga siya makadala og balatian sa tibuok naong sayuta. Kining duha ka mga saksi sama ni Elijah nga sa diha nga nagyabag ang mga Israelahanon, nag-iwan si Elijah, walay ulan, ug walay ulan. Pag-abot sa tulo ka tuig ug tunga, nagampo na usab si Elijah, o Diyos, ipaulan og miulan. Ang mga mini ng mga propita ni Baal, wala gyud magkapaulan bisag nagsakit na sa ilang kaugalingon. Grabe ginampo ang kabaal, wala gyud magkapaulan. Apa si Elijah, pag-ingon walay ulan. Pag-ingon ni Elijah, ibalik ang ulan, nibalik ang ulan. Muna yung mga kaigsunan. Kumuarit ta sa mga balatian, sama ni Moses.
niabot among hampak pinaagi ka Moses. Ug unya niabot usab ang panahon nga ang mga tubig na himong dugo, pinaagi usab ka Moses. Kay nagdumili man sa Paraon nga palakon ang mga Israelhanon. Sumala sa Exodo Kapitulo 7. Mga kaigsunan, ang atong leksyon mo kini, bisag kinsa ang moatake sa Biblia, pagalaglagon sa Dios sa kalayo. Bisag kinsa ang moatake. Mao nga sa Jeremiah 5:14 na gyud nila. So Jeremiah, the words I give you will be like fire. O, diri ta mga kaigsunan. Ang pulong sa Dios sa mas kalayo. O kining mga tao sa mas kahoy nga masunog unya. Di ba ninyo igsunan kay mo na ang koneksyon sa atong lison karon. Ang pulong sa Dios nga maong Biblia sama sa kalayo. Musunog ni sa mga tao nga nagpasipala. O hinungda mga kaigsunan, nga ang Biblia nga mo'y nagdalas kamatuoran, ang kamatuoran sama sa kalayo, kaya ang kamatuoran gikan sa baba sa Dios nga gihatag ngadto sa iyang espesyal nga mga mensahero nga mao ang mga saksi. Nakuha ninyo igsoon ang koneksyon? Ang pulong sa Dios sama sa kalayo. Kaya ang pulong sa Dios, ang Biblia, gikan sa baba sa Dios. Ugon niya, kining pulong sa Dios gidala sa iyang mga mensahero nga mao ang mga saksi. Busa ang pinadayag Kapitulo 11 nga naghisgot sa duha ka mga saksi. Walay lain, mao kini ang Biblia, ang pulong sa Dios. Nganong duha man ka mga saksi, tungod kay ang Biblia na bahin sa duha, una daang tugon o bagong tugon. Kining daang tugon o bagong tugon nga nagkumpos sa kinatibuk ang Biblia mao niyang duha ka mga saksi. Kay ang kamatuoran sa Dios mo'y mo komunikar sa tibok naong sa yuta. Ang Dios naghatag og kusog. Niining duha niya ka mga saksi nga maong Biblia. Og iyang isulti ko sa rebuluan. Busa ang duha ka mga saksi nga maong Biblia nagahisgot nga adunay panahon 1260 ka mga adlaw. Nga kini usab ginahisgutan og 42 ka mga bulan. Unsa man ang mahinungdanon ini nga gisulti sa pinadayag 11. Kay kining duha ka mga saksi gibistihan sa bisti simbolo sa pagsubo. Moro bitaw karaan nga panahon kanang namatyan, magluto gitawag luto, magsinina og itom. Karon igsoon ang namatyan di na magsinag itom, puti na sininaon, no. Busa ang duha ka mga saksi ning pinadayag 11 nagbisti sa mga masubanon nga mga tao. Nagpakita nga kining duha ka mga saksi makaagi og daghang kagul-anan. Sumala sa pinadayag 11:3. Unsa kadugay ang iyang pagkamasubanon? 1260 ka mga adlaw. Nanis pinadayag 11. Nga kini sama usab sa ginitawag 42 ka mga bulan. Atong tanaw, 42 ka mga bulan times 30 days per month equals 1,260 days. Busa, gisgutan ng 1,260 days, gisgutan ng 42 months, parehas rara sila nga adlaw nga kadugoyon. Nining panahon, sa 1260 ka mga adlaw, tagna man ni, munang tuig ni, 1260 ka mga tuig. Ang Diyos magakontrolar sa Jerusalem. O naging pinadayag 11:2. Ngadto sa mga nasod nga wala masayod sa Diyos. Sila magabuhat sa paggunob sa Jerusalem sulod sa 42 ka mga bulan. Unsa day?
atakihon ang mga katawan sa Dios ug perjuisyohon kining mga anak sa Dios sulod sa 42 ka mga bulan or 1,260 years. Ang kaaway unsa may gibuhat? Gilaglag ang Biblia og ang kamatuoran kay wa na may Biblia gyud nga dayag kayo tago-tago naman. Nalubong ang kamatuoran sulod sa 1260 ka mga tuig or 42 ka mga bulan. Ang duha ka mga saksi, daang tugon o bagong tugon, daan ang nag-ingon ang Diyos adunay kasuko, batok nining mga tao nga nagalaglag sa kamatuoran sa balang kasulatan. Muatras ta sa Daniel 7:5, nag-ingon din nga adunay gamay nga sungay gagamanan. Unya, kini maluyara kining ginharian sa Roma, dahil gula ang gamay nga sungay. Pagkaluya sa ginharian sa Roma, bigula ang gamay nga sungay. Ugunya ang gamay nga sungay, naghari sulod sa usa ka panahon, mga panahon, o katungas panahon. Ato na lang lakturoni, kay ato naman ang isgutan. Labi na kung nagsubaybay mo sa akong Daniel and Revelation sa Divine Service. Time, 1. Times 2. Dividing of time, 1/2. Therefore, equals 3 and 1/2. Okay. Time means 360 days or 360 years. Plus 360 times 2 equals 720. Plus, dividing of time, imong i-divide ang 360, 180 ang nabilin. 360 plus 720 plus 180 equals 1,260 years. Dahil City Benchico, daan ang nagtagna nga kining gamay nga sungay nga nagsibulo sa papadong nga Roma, mohawd ni sa 1260 ka mga tuig. Ugo niya ang pedayag 12 sa 13 nagahiskot nga mga anak sa tao sa Dios pagasakiton sulod sa 1260 ka mga adlaw. Tagna man 1260 ka mga tuig. Ang pinadayag 12 14 nagahiskot panahon, mga panahon, katungas panahon. Balik kita sa Daniel 7:25 gikutlo sa pinadayag 12:14. Pagabot sa pinadayag 13 versikulo 5 nagiskot og 42 ka mga bulan. Bus sa mga kaigsunan. Ang pinadayag 11 nga mo ang atong leksyon karon. Versikulo 2 og 3 nagahiskot og 42 ka mga bulan og 1260 ka mga adlaw. Kinigson ang mensahe nagaingon nga mobalik kapos kay sasayan nga gisulti sa unang panahon. Adunay mensahe nining duha ka mga saksi, mga kaigsunan. So kung atong tanawon ang mga pangitabo itong isgutan, time times dividing time equals 3.5. 1,260 days, 42 months, mga kaigsunan, usa lang ang gisgutan niya na. Ang pagperjuisyo sa mga katawan sa Dios nga nagdala sa pulong sa Dios ang mga Biblia. Giun sa man, ani ayon. Unsa man ang katumanan sa 1260 ka mga tuig nga maperjuisyo ang pulong sa Dios nga duha ka saksi. Ani? Sa tuig 538 AD, nga mo'y pagsugod sa dakong gahom sa papadong nga Roma, giatake ang Biblia, gidili ang Biblia, gisunog ang Biblia, ug walay nakapaggang sa iyang gahom hangtod sa tuig 1798. Unsa may nitabo ito? Nining panahon na, 538 paingon sa 1798, ang Biblia igsoon gipagsunog nining maong siban nga papado. 1260 ka mga tuig. Gipangpatay ang mga tao nga nagdalag Biblia. Hugon niya igsoon,
gipang-ilisan ang kamaturas Biblia ni ining papado nga Roma nga simbahan gilisan sa tradisyon sa simbahan og ang mga kasuguan gilisan sa ilang kaugalingong mga pagtulunan. Sulod nining 1260 ka mga tuig, ang daang tugon ng bagong tugon nga mao ang duha ka mga saksi sa Pinadayag Kapitulo 11. Daan ang gisgutan nga sila nagbisti og bisti sa tao nga nagsubo, nagbalata, nagluto, magulaanon. Mga kaigsunan, kining mao ka saksi nga nagbisti sa tao nga nagsubo, nagatudlo kini sa kahimtang sa mga protestante nga misukol sa papado nga Roma. Nga lisod kayo ang ilang pakigbisog. O hinungdan nga misukol sa papado nga Roma nga mga protestante mga kaigsunan. Grabe ang ilang pag-antos. Gipamatay, gipambilanggo. Unsa kadugay ang paghawd ini nga simbahan 1260 ka mga tuig. Takdo sa Pinadayag 11 mga kaigsunan. Ngano nga isugod man yun nato 538 AD ang pagsugod dining mong simbahan. Ngano? Kay si Justinian nga emperador sa Roma, naluya na ang iyang gahom sa pagano nga Roma. Naluya na. Busa, iyang gibilin ang gahom ngadto sa Papa sa Roma nga si Virgilius. Sunda ko ninyo ha? Ang katapusan nga emperador sa Roma mao si Justinian. Iyang giturn over ang gahom ngadto sa papado nga Roma nga niadtong panahon mo si Papa Virgilius. Sa diha nga nakagunit na ang papado nga Roma, midako ang iyang gahom. Kay iyang gikombine ang simbahan og ang estado. Usa na ilang nagdala. Papado na sa Roma. Busa kontrolado sa papado nga Roma ang relihiyon. Kontrolado ang gobyerno sulod sa 1260 ka mga tuig. Papanigson, gitag naman, nga 1260 ragyod ka tuig. Pebrero 1798 AD, si Napoleon Bonaparte sa France, nagpadala kag General Berthier dito sa Roma, kay panegosyet nga gahom sa